Hello, pag-usab ninyo mga bay. Diyan na po yung mga GI. Mayong hapon diri sa Davao. Mayong hapon Pilipinas. So, naami karon sa Matina. So, going may mga bay sa balay karon ni Tatay Digong. Mga tumi sa ilang balay. So, kani ako mga kaubanan diri nga taga Davao. Wala sad ni sila kadto sa balay ni Tatay Digong. Pero tungod na ko, kaadto sila. Okay, so kuani kaning bahala na niya mo karon, mangutana na lang daw mi kung asa dapit. So sa bangkal man daw ang balay ni Tatay Digong. Hopefully naa siya dito, no, para makabless ta. Pero okay naman daw ni Tatay Digong mag video ta sa iyang gawas balay. Mag picture, okay ra daw na. Open man kaayo ng balay ni Tatay Digong. O siguro na anay mga nakakita diha, no, simple ra kayo ang balay sa ato ang amahan sa Pilipinas. So dara ako lay pakita ninyo ang ato ang view, no. Ang saning lugar dire sa Matina sa Ateneo di Davao ni atong nagian, no. So nindot kay mga flowers, mga bougainvillea, mabumbil. So, napod ang naog Jollibee, oh. Okay. Nagtapat ate ang Jollibee ug ang kuan, magdoko-doko. Malayan Colleges, Mindanao. So, tara. Among nagian. Kaulanon jud mga bay, no. So, mablisingan gid mi ani ron pag-adtuan ni balay ni Tatay Digong. Magpa-blessing ta, oy. Magani nakaligo na ang gidog ko. Booking ra kay day. Kani ang NCC nga nasunog in town. Hain kani? Wala na. So wala na mo ni ang NCC sa una, under kuan na siya. Under renovation. Hurot jud kasunog. Wala man siya nawat bagay hurot siya bakbak. Hurot na lang siya bakbak. Nindot kay ilahang mga flowers, mga bayo na trim jud kay sa nga tanan ba. So traffic tagamay. Danay na maligyag agila. Oo. Dayon. SNR diha. Grabe ka kuan, grabe ka unsa ni ang Davao kanang kadisiplinado. Limpyo pud kaayo ang kalsada. Asa to? Ay, agila may baligya ato lang, di man tubig, sige lang. Nay maligag tubig ron. Oo, palit rata karon. Maoma. Oh. Okay. Isa man ka nang mintos. Kay SNR. Kay tita teacher, nag-thank you ka be. Di ba? Wala, parang wala ko narinig. Oh, di ba ingon ko dai mo hatag, thank you po. Oh, sige na, dali. Thank po, walay po. Thank you po. Thank you po. Kusga, then Sanay pa na siya dek. oh, pugay kusga dito tanaw ni tita teacher. Ako dyan ba ko na kong tingaw? Dili ka na makadungog sa tita teacher. Tita teacher, thank you po. Ana, Sige daw, be. tanaw niya. Sige na, go. Kaya mo yan. Thank you po. Very good. Oh, nay mag-thank you. Mingon jud ay welcome. You're welcome po. Muna siya ang mga basic bitaw nga pamatasan sa bata. Oh, thank you, salamat, sorry, excuse me. Muna ang pinaka-importante kaayo. Sayang gyud ka day no, ka nang mali. Nagmaestra ang kakadain. Lagi, maestra, masab ko ninyong tanan. Gani. Maestra, biya ko ninyong tanan, di ba? Kada adlaw, biya tanay klase. Lagi. Kada adlaw, magklase jud na. Dayon, mo lagi to. So, mga bay, asa naman ta sa Carlos Villa? Lagi. Matina gyapon mi mga bay, no. So maningkamot lang mi ani ron nga makabot mi sa balay ni Tatay Digong. Kaya ni sa among kwan, oh. Gwapa kaayo nga taga Maniho. Di lagi na tigulang kay basta tigulang nagkamang na na. Sa mong gorgeous nag-driver. Oh, sa among gorgeous nga driver ko, no. Sa among awesome. Sila grabe naman ni sila makapambula, oh. Hindi lang makaistorya. So, nami kauban po diri nga kuan
Salamat kayo sa Dorian. For the first time, makakaon na kog Dorian. Dili lang siya magpakita daw sa camera, kay dili daw siya camera-genic. Charot. Or videogenic. Ano may tawag ani? Telegenic. Dili ko Okay. telegenic. So sorry kay mga bay ha kay wa man jud na maginik-genik oy. So telegenic, so dara siya. Usa ni siya ka kanang leader sa mga bagiitan nga mga magtutudlo sa asa to dapit. Okay, dili daw niya ipa-mention. Dayon, daghan ni sila, unsa ni sila ka grupo dito, no? Basta siya tig-report, basta na ko video, mingon na din siya yung mga kapwa mga teachers nga. Hoy mga ma'am, diri na tapok na ta kay nanas pud si Inday Kabkab. So makatouch kayo mga ing anak ito nga mga balita. Sige, pangalan ni mo Inday. Mary Joy Manuntay. Dayon, Manunday akong apelyido, Montipulca akong middle name. Dayon, gitawag kog Kabkab lagi kay ang nagtawag na kog nag-create sa akong pangalan, ang founder sa akong ngalan nga si Inday Kabkab, si Joy Valdez. Naapod siya diri sa Davao. Murag anak pero naa siya sa Dubai bay. Shout out kang Joy Valdez. Hello nimo diha bay no. So salamat kayo sa imong pag-create sa akong ngalan. Nagkuan jud ta, nilambo jud ta pag-ayo. So ang kwento ani sa iyahang pagpangalan nako, kuan ni siya, personal driver ni siya sa Dubai. So dugay-dugay na sad siya dito dayon. First time niya nakita akong video, hantod na sige na siya paminaw samtang naglimpyo sa sasakyanan. Sakyanan sa iyang boss. So, samtang naglimpyo siya, iyang isod ko niya sa iyang bulsa. Dayon mag-headset lang siya baka para makalihok bitaw iyang kamot. Dayon, after 1 month man siguro nga mga video-video nako ni chat sa nako. Then mo lagi to murag dugay na bitaw kay mi nagkaila mo close dayon mi ba. So ma-feel magid mo no nga ma-close na gid mo ang tao, ma-feel nimo ang kamaayo sa tao, kamatinud-anon. So mo to iya kong ginganlan nga Intay Inday Kabkab, ya akong tawag nimo, ana siya. So, okay, sige mo kag-kabkab, sige kag yaw-yaw, sige po kag-kabkab ni ana siya. Inko nga, alam mo, like na ko ng ngalana ba ni anak ko. So, ni agree ko sa iyahang gitawag nga ngalan sa ko. Inko, ganahan lagi ko ana ngalana, anak ko sa iyaha. Sige ka na lang ko ingalan bi. Then, ito nga, nag-chat-chat po mi sa akong usa ka follower mo, lagi na si Admin Charlie. So, kaming tulo, nagkuhan mi, sabot-sabot mi na, maghimo na lang si Admin Charlie o kanang page lagi. So followers na ko na si Admin Charlie nga mo na akong katiwalaan karon sa tanan akong mga accounts. So mo to nga pasalamat kay ko ni Joy Valdez kang Admin Charlie. Video na dahil ka sa una. Ano mo ginapost na nimo? Ginapost nako pero dili as in kuan lang ba kanang lingaw-lingaw ra bitaw murag wala lang gyud sa kuha. Mga tinuod na ko mga gipangbati sa kinabuhi, mga lakaw sa kinabuhi. Hantod nga na-shock na lang ko nga hoy, million naman viewers, million views naman eh. Tingala lang ko ano ba, daghan na kayong mga comments, mga messages. Tingala ko nga, nangigit naman na akong notification. Sige, tok. Nung saan naman eh, natingala na lang ko na. Ito, nag-trending na ko. Pinakaunang video na ko, katubay itong, nagkuan ko, nag-uniform ko og pula. Dayon, nanglimpyo ko sa sakyanan, nanglimpyo ito sa gawas kay ting-init naman to, so sige siya abog. Ang abog, ulan magud nila dito is abog, dala balas. So ang nahitabo katong panahon na mapay pagbalik na ko ato. So daghan bagay kog mga kahiubos, mga sama ng loob, mga anak tapok-tapok na mga kasakit. Dayon stress na tanan. Years ka na uli. Wala ato nga time 2.5 years ko. Ay, di oy. 3 kapin, almost 4 gyud. Dayon karon gid ang ikaduha na kung uli. Mo lagi kaning mga bata gagmating pa na nagko na sila nga wala sa kong kiliran. So mo to ang natabo kato bitaw nga uniform nga nagtrending ko ak bitong gidala. First time nga nagtrending ko para naman ron. dala na ko sa Cebu. Kuan man siya kanang naman siya kanang sentimental value god nya. Ako tong i-display, ako tong i-kurtina sa mong balay. Kay dako kay tong uniform mo biya kanang ego bitan duha ato. Dagko man kay uniform ko dito. Pinadag ko kay di mo sila gusto makita ang sisibadi na mo. So, matalbugan. Matalbugan man gud mo mga boss. Parehas mi Kuwait. Nagkita sa mi ani sa Kuwait. Dayon mao lagi to ang nahitabo. Asa na tadapit? Asa na tadapit sa paambit? Dito lagi man nagtrending ko nga katong
katong trapo nga akong gipandong, akong itrapos kong luha, itrapos kong sipon, itrapos kong laway, kulang na lang bungog, no? May akong trapuhan. So, moto nga, nag-comment sige sila pangatawa, kay nakarelate sila, then, nagkatawa nga, nagtulo ang luha, kay nakarelate lagi sa ilang kinabuhi, kaya bitang magpadala mi, mga FW, nya, kana bang, dili pa mi makapadala, grabe ang kumusta, grabe ang, grabe ang mga abi-abi, Reality. mo dyan na, grabe ang abi, so kami na-touch pag kami na, ay kabuutan ba, then pagkahuman, kanang, amti kayo ba, di, ang uban dyan, wala dyan kumusta, direct dyan nga number, dyan dayon ang, ilang, kanon, kanang, iingon ba, banggiton din nila nga, kinahanglan ko anik mga, 5-0, Kaya gusto ni mo kumusta sa Engko kinahanglan na mo karon og 5-0. Daghan na ba kay mga O? Daghan kay mga 0 nga demanding bitaw kay ning uban no. So bisag kumusta lang wala. So dayon kung madawat na gani, nanga-miss siya na. Nanimot nag chat sa nagpadala nga. Hoy pakno, salamat hoy. Mga ana ba? Hoy kanang nadawat na namo, tapulaan na, bisag wala yung ngalan na mo ba? So okay na kayo to, salamat kayo. So okay na kayo sa mua. Sus wala man jud makayo ubos kayo ba kay bisag kumusta kayo, nagkaon na mo diha, nag-usap, kumusta mo diha? Ana ba, may pa inyong pamati, wala jud. Mo jud na pinaka-importante na mga FW kay wa man jud mi laing mga killjoy ba kay me, mga KJ kay me, labi na sa mga kamag-anak na mo. Gamay lang ang butang, dako na kay na para sa amua. Bisan bitaw, kumusta lang, bisan pag di pa ka mangayo, basta perminti lang ka kumustahon bitaw. Sus, nanay mo kuan mo, muhay ni mo nga 1000. Mga anak bitaw no. mga anak pero kani mga demanding good mura kag masyak ba, grabe maka demanding ani, mo dan butaga naghatag ani mga anak bitaw. So, mao lagi to nga nahitabo kami mga FW, mga KJ kay mi sa tinuod lang labi na mga kamag-anak namo. Pero sa pagkakaroon lahi na oy, basta kumusta makulbaan nami. Kay kumusta man ka diha, pautanga tabi. Ano naman ang sunod. So unya kay kanang prangka pod kay no ya. Kaning kamusta lagi, kamusta sus makulbaan na kay mi. Bahala ka di ka namo basahon kay makulbaan nami sa sunod ana. Mo jud kuan mo na mong kuan karon makuyawan na sabi sa kumusta kay lahi naman pod ang lahi naman pod ang kuan niya. Kita Grabe ba nimo kalisod? kita bitaw kada isa na to no na man stay iyang sugilanon sa kinabuhi. So wa man gid nasayod ning uban kung sa ito mga panginahanglanon sa kinabuhi. So basta na lang nya. Kaning uban og di bitaw nimo makuan ilahang mga hangyo. Grabe na ilahang kay ubos hantod sa langit na ilang kalain. Ikaw na daot nga. Wala bitaw sila guna-huna nga basig na apoy rason ana ba. Na yung mga iyang rason, di man gud na to mahibaw-an ang lakaw sa panahon. Narata diri di mo gigalim. So, di lalim oy. Una nga, okay ra man gihapon na kung na makaluag-luag ta kani magong uban no kay mga sobraan na kabagagnaong ba. Nibitag human nila ka dawat murag nilimtan na ta sila pay iso kung maningil ta. So, mao na. Daghan jud kay karon na muna na bitay atong tinarbaho nya. Sayon-sayon na bitag utang. So, set out dia ha. Dayon. Dayon dapat maingon na lang nga tagaita dihag 500 mga anak ba nya kay utang mangod. So utang man ang gibungat so dapat bayaran. Utang is utang. Ang uban man ko kay itanom naman sa kalimot. So mo to kita tawon. Then kita'y manguana maginahanglan mahimo na tang dautan. Ay, kapoy ka mo na realidad karon. So okay, mo na gina siya pero wa jud ko Hapit na gud ta pero wala ko kabaluasan. Sige migtabi mga bay. So hapit na mi sa balay ni Tatay D. Ikaw daw, ma'am. Sige mangutan na ta. Asa man ta ana? Kani. Chef, asa aming balay ni Digong, President Digong. Tatay Digong. Balay ni Tatay Digong. Duterte. Sa taal? Oh. Ayun po mami, ito na Ay, ni step lang. Minder ba? Ito pinakatumoy. Amay sayan nga district of Taal Bridge. Dito sa lang yung kastumoy nga kato. Doon may mangga ito kadako muna ilahari ha. Okay. Sige. Taal daw, ma'am. Taal Bridge. Nya katong mangga nga dako. Taal Bridge.
Nya katong Volcano. katong mangga na kuyawan nito ko ay kay mo taal pa ta sa Bicol pa ta madto. Oh. Diyos ko, Lord. Sa Taal Bridge di ay. So Nadagan na manggang dagko diri ma. nya giputol na tong manggang dako. Saan na lang ni manggang dako dan ti mailhan. Ito ni, yan ay Oh. Manggang dako kuno. Tanaw na to ni karon. So mao na ni mga bay no ang way paingon sa balay ni Tatay Digong. taal daw. Mhm. Dako. Sa Taal Bridge daw may diri-diritso dahil doon na day manggang dako. Unsaon na lang no kung giputol ang manggang dako. Paital gini mga timailhan no. Mga timailhan ba? Sige. Sa akin, ano, tas bangkan. Bisag na alang mi sa gawas na balay ni Tatay Tigong, okay na kaayo at least ma-feel na nato ang Sweet, taal bridge. buan. Oh, Ang na daw taal. ang espiritu sa atong amahan sa Pilipinas. So, halaga Sigado siya gino. dihaday. Ugnaan, Tay Ano Digong. kaya Holy Week? Oh, bisag mo bless lang minimo karon tay. Dako na kayo kalipay sa kinabuhi. Jonex. Manila, kan ano, dali. Junex tuna. O sige na, Junex tuna ihaw-ihaw. Ano ba di Bisag ma'am? na diri sa sulod na no, kay dagga kay nag-customer. Mao ba? Oo. Ah, Anli. Anli rice? Anli? Anli ba to? Oo, murag anli. Okay. Anli. Tapos wala lang sila parkingan niya. Lami kayo ng barbecue. Lisod lang ang parking. Day, okay ra ka, Day? Gwapa ba ding Inday, oy? Gani, dado na ba na ko noon niya? Hala. Dalo na daw ka, be. Ano wala naman ni mo daghan mo na ko. Lagi, Wala daghana. grabe ka sa nakakasati, baagi niya. Ma'am, grabe kayo. Ganun wala daghana kuno ang anak. Mura ko kung natukak. ang uban gani mayong kadaghan bag anak uban po nang andoy pugog anak. Lahi-lahi ra gid ang kuan. Wala man ko nag wala. Sa kabisi. Praise the Lord na napakaisa. Gani, mao. Lagi bless na kay na oy nga nay usa. Karon pwede naman mga anak ni mga anak pero kailangan bar. Montessori di Manila, Nya, magbantay pa, ma'am. Davao. Daghan man kay nag-anak siya sa school. Ay, Bilabok anak mo sa school. 40. Na, kadaghan ana. Makabata ra ba ni Anak mag mang juday kay way papel ikaw ay Mm. mga tag, walay baon ikaw may mga tag. Anak kinang kuan Ma- teacher. maulagi Ila niya. taasa man daw mo sweldo ni. Oy, so ano. Nakuha na, wala pa na aprobahe. Next year pa. Next year pa daw. Pahuman pa ning Kay trans. Pinoy ba yan ang Mm. ano? Ting gamay ang increase 400 na. Sige lang, at least namoy pabuton. Sweldo. Ang mga pulis ug sundalo pa dahil na-aprobahan karon. Sila ang giuna kay sila gabantay po. Sila ang may malinaw. peace order sila man. Sila dapat ganapaganahan. Oh, sunod. Kasi di ko kay ganapaganahan. Kung mabaliktad na patay mo. Ay mo din ay ano. Daoy. Ang balay ni Tigong. Taga dire. Ito pa siguro ma'am sa tungoy siguro na ma'am. Tunod sa may Taal Bridge daw. Kara-kara mang gurong puti. Kana Taal Bridge. Dagang yung Santos. Kani unsa man ni nga simbahan? Kuan ni Our Lady of Lourdes pa. Our Lady of Lourdes Parish. Kuno ginaposte nila og Santos. Kalibuto tanawan. Pero tag mga tananaw tag Taal Bridge. So man daw tanan. No, straight lang man. Kadro jung gurong puti. Nangut nangutkot na taon si Bay Stella, so hain ka ni. Ay, So, Taal Valley Bridge. so mao na siya. Straight. Ay mo na gid Straight. Okay. Tatay di Kamita og ano dyan. Basa og ta. Tatay Digong sa gilid. paghukad na diyang binignit tay, kinana mi tay. Mangga gel. Itag mangga gel, itag mangga. Nako mangga. Katong dako kayo nga mangga daw. Mangga gel oh. Dako daw kayo nga mangga. Ako dato kay mangga. Oh. Wala sa gilid to ba? Favorite daw niya ang mangga. Favorite niya. Ayaw pa dungog-dungog diha ha. Sige, didiritso lang ta. Kung mangga dagan ay mangga diri gel. So, unsa gitong sa atubangan sa balay ng Tatay Digong naman to, color blue ba to? Oh, color blue. Color blue ilang balay no? Ati Dil- lagi. Sa unahan pa be. Sige, mangutana lang ta. Nang ulang nga truck. Oo. Kanang alien
Dayon kita sa tong lugar mangga ano. Di mo ka tingad itong mga suok, oy. Kung so salamat kaayo ninyo ha kay request ko na Okay, ma'am, paano, ma'am? sige. Katulad. Taal man diri. Taal Bridge man daw. Taal Bridge. This way. This way, sige. Taal Valley Bridge. Liko ta. Liko diri. Ikaw ba istorya ito Liko ganyan? ta diri? Oh, liko man liko. Liko ta diri. Kay naraman no? Tutaan. Oh, total naman ang aro oh. Taal Valley Bridge this way. Okay. Taal Bridge. Aha. Sige. Pangitag dako na mangga dyan. Dito na mangga pa po dito. Lord. Stang lawgawan ilakawan lagi. Mga ingani magini basta mga first timer. Oo. Alien kay mom, laing kay no. Alien sa Sabi mo, ano mga Alien sa lugar. Tungod ni Inday. Pero yun nakapadala. Tungod ni Inday nakaarigi sa balay ni Tatay D. Dana ta daw. Ana ta diri, ano? Asa na punta? Balay ni Sige. So, Chef, ingat. asang balay ni Digong? Balay ni Tatay Digong. Street lang? Okay, sige. Grabe ka Isog na, isog. Thank you. Thank you kaayo ha. Pariha mo manubag. Dalang street lang yun. No, isog kay ba? Pero, okay. Here oh. Dire? Ayun, pakanan man. New Taal Valley Bridge this way. Okay. Tangan yun eh. Ah, gibutangan gyud ay mga aro-aro ba? Ay gini. Oh, sige mo na ni ang tulay sa Taal. Iba kaya na siya diri. Mhm. Kay nagbaha. Ay, connected man din sa Matina man. So man ba kaagid ta diri? Oh, diri. Naugo na to ni si Angel kay bugat lupot. Ibaha ni sila diri sa nang balay ni Digong Laano. Ah, ba? Oh, ni taas bitaw daw ni sa una. Oh, mo Dito sa din. bangkal. Ay, hindi ayos na dahil siya mo. Taas. Asa Mangga daw. Among mangga Jill, pagitaan na Jill. Yo, di balay ni Digong. Ay naana sa Taal. Hindi nga rin yung balay dito. Daghang kay gwardiya na yung balay niya. Iba bet. So, di Mingaw pa man diri sa likod. Kana mga aro siguro mo sige sundan nato. Sige, asa man to? Ko talawon sa na pinaka-keep left. Insa ba wala? Left. Wala ta. Sama na, sama na. Ocean. Tutalo mo. Ay. Mata na. No left turn. No lifter? Alay ko ani. Dili siguro. Di ba yun siya pa wala? Atong lalaki. Jeep! Asan balay ni Digong? Ang balay ni Tatay Digong. Asa? Dito? Asa dapit? Balik mo dito? Balik na to. Street ra di ay. So balik na po may mga bay nga mataal na sa Taal Bridge. Usa magidi ay. Sulod ba to sa bridge? Luya. Wala siguro. Ha? Wala, di ba iyon tong kuwan? Wala. Ilan, balik mo. Do, asang balay ni Digong? Tatay. Balik me? Sa bridge? Sa bridge. Sige lang ani gini ba sa mga first timer? Ito lang. Yagi na data. Ay, na dahil. Kasi utang ako pa kamo sa bridge. Dito ra di ay dito. Ito lang. Wala tayo ko. Naman ang mangga. Play ko siguro. Lagi pahamak yun ang mangga no. Taal bridge. Agi taning bridge. Ah, ingon lang siguro siya nga unahan sa Taal Bridge pero wala siya nag-ingon nga agi mo sa Taal Bridge. Asa na mangga? Nito. Ano siya kanay? Adto pa daw ni sa balay ni Digong. Wa pang bugok adto sa balay ni Digong. Ah, Sige, nga may sa balay ni pautan na Tatay sa Digong. Ala. Balay ni Tatay Digong. Ano? Duterte ba? Ah, diha. Sige lang. Mo lagi nang hintabo mga bay mga 40 ka people na amuhang gipangutanan no. Sige. Tragid taron. Mabot ra gid lagi mi karon. Na blue. Ay mangga? Saman. Asaan na? Mura mag hilom kining dapita. Kana unsa man na. Sana na po. Tanan na pud na pang 41 na ni mga bay. Asan balay ni Tatay Digong? Ah.
Sige, thank you. Duol na gid ay ta. Okay. We're almost We're almost there. Tatay Digong. Iandam ng binignit diha. Signa pa'y sobra gahapon. Oo. Naibalay nga pink daw. Pink di ay. Dili green day Jen. Pink di ay to. So, Kani? magsilpi-silpi dayon ta. Sa iyahang balay. Ito straight. Dili lang daw. Dingon siya diko, ma'am. Niko sa kanto. Kani, dili ba kini? Ay, kani di ay. Kani? Oo, kani. Lahi ito yung gate. Dili ito daw. Taaman to. Dili na mao. Ang yang Hmm. Kana reset car driver. Dali na ko tag. Mangga man daw. Dili ko mangga. May mangga to. Ay, ito mangga, Glenn. Punta na ni Manong. Manong. Pang 42 nagi ka manong. Nang. Asa pa rin ni Digong? Tatay Digong. Ay, kamu. pasulod pa. Ingon siya pungutan diha daw. Siya kabalo. Ay, wala na siya kabalo, ma'am. Siya kabalo. Ingon siya pungutan diha. Kaning tricycle driver. Pwede mangutana. Chef! Chef! Asan pala ni Tatay Digong? Kanang pink? Parang, yeah, straight? Patuyok na po ta, Ang ma'am. tagmusuod ka diha. Naunsa naman na diha lugar na? Squatters area naman. Squatter yun. Ayan, may bata. Buti ko may ma'am. Sige. Lay, kanal. Sa pulis sila. Ops, ops. Sa pulis, ang Mm. ano. What pulis? Aris Kim. Barangay pulis. Meron diya kay. Pena. Sahag ni. Kakalag tudlo tumabay. Pagulat dong. Tara, makawa na tayo na. Sige, sipa. Kuha na ni. Okay. Go, go, go. Dili ba mauning pink? Aday Na black plug pull daw. Aday black phone. Oo. Oo, di ko na may plug phone. Kani siguro na ko. Araw, may plug pulo. Tubangan mo. Kini. Asa? Kanang ginungan to kaniya. Araw, plug pulo ng tubangan. Oo. Kani lagi ang balay ni Tatay Digong. Hindi lagi ni mo sa picture sa kumang kauban. Di ba? Blue man Ano yun. sa akin? Plug pulo niya. Basta gipinta na ko tro. Dili na lang Araw, plug pulo gagawin. ka na. Plug Ha? pulo ka na. Di ba no? Di ba green? Tapos na Kani oh. Basta green ka na. Dili na yung please. Dili mao ang place. Nato siya warag. May plug pull. Mao na to ila. Pwede mangutana doon? Asan balay ni Digong? Muni? Wala gina. Pagkasimple ra ba in tawon? Panay picture niya sa gawas? Gitangtang na? Naman Ako na? sure ka? Okay. Kangit na. Pagkasimple ra ba in Sa mga tawon? post man gani Basta nga sa makita. picture lahi. Lahi din ang kona. Dili ang ilang ano is green ang ano. Gani ang green ang gate, di ba? Sige pintalan. Ambot pro limpyo biya. Limpyo kayo. Sige, manaog ta. Kasada dako. Gani. Pwede sa cover. Dili agi day. Wala man lagi flag. Ha? Gani tapos ang iyang kuan ba iya gani inani oh. Hala, binalti nga mata nga naabri. Ha? So, di ami mga bayno, mo na daw ni ang balay ni Tatay Digong. Kaning naay flag pole nga walay flag. Ha? Naaw, dara gid ang mangga nga dako. Hmm. Sumo ba gyud ni? Angel. Oh, naaman to'y kuan na. Ingon to'y. Basi gitangtang na. Ha? Tapi ka sa balay? Pero mo, balay po ni Tatay Digong. Pero asa pa man tong iyang hapad jud gatong ginapicturean di sa mga tao. Asan din niya? Sa Ikulan. Pero dili ba? Oh. Pero muna ito. Muna niya balay. Pero kasagaran ginato sa tao sa kanya dire isa no. Asa dapat kan sa bato kay nakita na. Pero gipuyan sa ni nila. So diri. Ikulan?
Diri daw na May nagko doon, sila. ma'am. Paala, rata. Diri daw na nagko sila Ma'am Sara. Duterte. Muna ilang daan nga balay. Muna ilang daan di nga balay mga bay no. Oh. Meron kang Unya kaya pa ka ha. Hindi ni video. Eto bang tas balay ni Tatay Digong? Sige dali. Sige. Ma'am. Magpapicture lang ta ni Glenn. Buat ko na dito sa dunya, Luisa.